Padayon ang pagpaabot sa kagamhanang probinsyal ug tabang alang sa kapanginabuhian sa mga mag-uuma ning atong probinsya. Dito sa Barangay New Barili, lungsod sa Tampilisan, kapin 1,000 kilo sa palya abot sa mga mag-uuma sa Egbo sa usalang kaharmesan. Saksihan nato kung unsa kaanindot ang maunggulayan sa Egbo uban ni Lord Vicabili. Ang palaya ka ba? Kasi kahit anong pait ang nararanasan ko, ikaw pa rin ang sustansya ng buhay ko. Usa kini sa mga hugot line sa mga mag-uuma dinhi sa New Barili Igbo Farmers Association nga nagsilbing inspirasyon aron sa pagpanguma sila magpadayon. Miabot og kapin 1,000 kilos sa palya ang natapok sa mga mag-uuma sa Igbo sa Barangay New Barili lungsod sa Tampilisan sa ikaunom nilang harvest. Matud ni Jeffson Carbajosa, presidente sa New Barili Igbo Farmers Association, nga dili sayon ilabi na ang pagsugod sa ilang communal garden nga himutang ibabaw sa bungtod. Niini nagpasalamat siya sa labawng makagagahom nga karon nagbunga na ang ilang kahago. Pagsugod na mo ani dili gyud sayon, no? Kay ngon jud ko nga walay butang nga sayon kining kalibutan na kung gusto ka nga makaabot gyud sa kining gusto ni mga kabuton, gusto nga kining gihandom sa imong nauna kasing-kasing, wala gyud sayon bisag moingon ta ang mga tao nga kining nagpuyo pa nagtrabaho sa landong dili gyud gyapon sayon nga trabaho samot na ni nga kining nagud mi sa init kining pagpasalamat gyud sa atong labang makagahom o sa atong mga bisita nga naghago pod nga moanhi karon dinhi. Gibutyag ni Carbajosa nga mukapina sa 30,000 ang ilang kita gikan sa lima nila kaharbesan sa ilang communal garden nga may usa ka ektarya ang gidak-on ug may 2,200 kapunuan sa palya. Tinguha nila nga mas mudako pa ang ilang asosasyon ingon man mas mudako sab ang ilang abot para sa ilang panginabuhian. Samtang naghandom sab sila nga mga mag-uuma nga mahatagan pud og maayong karsada nga ilang agian sa paghakot sa ilang mga produkto. Harvest karon mo ni ang ika-unom namo nga kining pag-harvest dayon sa nang labay nga lima musubra na pud sa 30,000 pesos ang amo ang kining na tigom nga income. Unya kining pampalaya karon nga nasa inyong atubangan nga gi-harvest wala pa man inahuman sa among estimate maabot po ni sa 1,000 kapin kilos ang karong adlaw lang. So nang hinaot mi nga masublian pa pud ni sa sunod na pud semana pohon. Nagtinguha pud mi nga kining mahimo gining dako nga organisasyon ang kining grupo na diri karon sa New Barili Tampilisan sa Bangka del Norte nga makakapot ni nga dagko nga mga kantidad na maoy kining mahimo namo nga income nining amo nga pagpanginabuhi ang programa nga Igbo sa atoang probinsya. Naghandom pud mi nga amo ang pagpagawas sa produkto padulong sa karsada. Kining maayo pod ang amo ang karsada no gikan dire. Ang nasangpit nga asosasyon sa mga mag-uuma sa Igbo adunay 35 ka mga miyembro diin kini gilangkuban og 16 ka mga pamilya. Miuban sa pagbisita ning tigbalita sa maong Igbo Communal Garden sila Miss Judy Ann Harmin og Ali Torino, mga agricultural technician og mga kauban nga community organizers nga sila Danilo Villacora og Rolando Parami ug sila Efren Bubutan ug Angelito Espanyol kinsa mga senior technician gikan sa Office of the Provincial Agriculturist. Kahinumduman nga sa nakalabayng semana, personal sab nga nakita ni unang ginang sa probinsya Evelyn Tang Uy ang maong halapad ug maanindot nga Igbo Communal Garden sa iyang sorpresang pagbisita ni ini. Gikan dinhi sa New Barili, lungsod sa Tampilisan, Lorivi Kabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakolahing kalambuan ng atong probinsya. I-like o i-follow ang among Facebook page o mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini ang Egbo Agribalita, Lady Mereluya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan.